Mayong adlaw sa iyong tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith, and welcome sa Usana Pod ka-episode sa ato ang Season 2 Bonfire Sessions. And now, ladies and gentlemen, Lil Fam, kamusta man mo? Pretty dugaya na mo naka-release og guanoy episode, uy. Sorry kay guys, tama ko yung mga unforeseen yung mga panghitabo. But anyway, naami diri karon to provide you another quality content and that ato adyong ma-enjoy and also to learn more about God in a very special manner, in a very special way. And this afternoon, I am very happy to introduce our guests, Lil Fam. Wala dyan ko na-expect nga, maabot na sila diri karon sa itong program. Wala ilain, ang akong mga amigo from sa ako ang gipatrabahoan. We have Sir Dennis S. Largosa and Ma'am Riva Ninya Elosva. Hi, guys. Thank you for having us. Thank you sa invitation. Sige, bati. Jud kay nakulbaan jud ko. Pero happy gyapon ko sa imong invitation nga. Kay katom kung nagsugod pa ka sa imong podcast call. Makakuan ko ba nga siguro no mas mabot ang time nga ako na pud muling ko diya. Oy! Nagkuan ko nang marag nag-admire o nag-desire ko nga basin pohon makalingkod ko diha. Amen. Pag nakadungo ang Ginoo ba nga nag-desire ni siya nga makalingkod diha with Little Faith Admin. Nindulas ako. So wala jud yung pagduha-duha nga akong gidawat. Oh, cool, no probs. Ay! Basta ikaw dili man nato nagibuhat para sa akong kaugalingon, di ba? Wow. Oo, ato man nang-glorify pod og gikuan ang Ginoo. Isamot ako ang happiness ba? Ni-overload ako ang happiness. Dili na ito gininuin eh. Alam mo, kabalon ako. Nana. Ribs, ang sige bati naman Ribs. Ako gikulban, kulums. Pero okay ra ni. Sige lang wala man ta mag-chika pod gihapon. Actually, na-share na niya sa ako ang one day gusto pod niya na pa siya dari. Pero wala na pugod na mo gihuna-huna unya out of nowhere ba kanang iplanan na gyud ni Lord na kato lagi mahitabo na magtapok ta. And then wala pod mi nag-expect jud that day na mag-invite ka. As in like wala ragod mara jud nag-visit So, sa Lil Fam, little background, inano magud ni siya. Ano na nato to? Si Sir Dennis o si Sir Riva, actually during ay, Ma'am Riva. During sa among trainee days, sa among work, isa ra may og boarding house and then dito may nagkaila-ila yun and then grabe kaning tawhanan ni grabe ang love story feel ako mas napa may love story gani no kung mag-uban sila Lil Fam kay kanang murag mas sila pa ang pero okay lang close lang jud kay sila like brotherly closeness pag apply pa lang bay kapila na ko nagibalik-balik bay kanang magtapok-tapok may pag-apply pa lang akong una na ila-ila bay kay si Kuan Lalards niya pagkahuman hantod nga nag-uban og boarding house hantod nag-uban og jump up hantod nag-uban og assignment hantod grabe hantod diri karon di ko kalimot atong gipautang ko niya guys grabe di jud malimtan tulon ko an ipon grabe gyud and then na dungag gyud sa among circle si Riva kay naapas ra ano nitong naapas ra ka ila sir bungat man ko nako. Dahil akong boarding house originally. Yan naapas ka dito sa kuano niya. Na getting to know each other ta. Hantod niya ni buo siya sa inani nga extended family. I might as well call this an extended family na gyud pod kay. Grabe ang akong experience with these people. Grabe jud. Ko atong hisgutan bro isa siguro ka episode. By the way, Little Fama, dili mo na mo lang ngayon karong hapuna. This afternoon sa ato ang again, very special ang inyong attendance karon kay naata sa pinaka-last nga episode sa ato ang season. Okay. Ang ato ang hisgutan karon Lil Fam, walay lain. For the second season of the Bonfire Sessions, we are now in the episode 7 ug ang ato ang istoryahan karon, we will learn about Joseph the Dreamer. Okay, so mas importante nga sumpayan natog the dreamer kay naay Joseph baya nga isa pod sa Bible di ba which is bana ni Mary di ba but today we will be talking about Joseph the dreamer which is the son of Jacob and I am gabi pa lang bay pag-study pa lang nako may ana jud ko sa akong kagalingon niya I think tomorrow would be a very special day kay Amen. Daghan kaayo gyud ko og na learn sa ako magong pagdako bay
kani siya many times na ako siya naisgutan niya. Sometimes, excuse me, ang story sa Bible tungod sa kanang balik-balik na siya, mahimo na lang gani siya nga typical sa ato, normal na lang ba? Uy, naon sa si Joseph ay mumantong nakuan sa iyang family, ginana niya gibaligya siya as slave sa Egypt, niya. And then nahimo siyang governor dito sa Egypt, ni kuan siya tungod sa iyang faith sa Ginoo. We tend to we tend to malampasan nato ang mga special events nga nahitabo within the life of Joseph nga daghan di kay to og ma-learn di ay. And then we would like muna ang ato ang istoryahan karon, and we would like to have you here in our episode. Join us samtang na magpagaisgutan si Jacob. And now I think it's time for us to talk about the first point nga ato ang pagahisgutan. Magsugod sa ako, ano? Ko ba? Yes. Dili ta magumpyang or magbintot. Wala Ayaw na. na. Ako sige, ako sige. Okay, sige, Pagduha-duha. okay. So, ladies and gentlemen, we have known Joseph as the son of Jacob, no? And kung ma-familiarize na to ang life ni Jacob, dili po basta-basta ang life ni Jacob. And then, isa sa ako ang ma-appreciate so much good throughout sa life ni Joseph is that adversity did not harden his character. True. Earlier this day, ganina buntag, I was able to talk with my partner, and then naghisgot me about Joseph. And then I was really surprised nga it touched her in a way nga niingon siya nga nakahilak siya. Nga grabe ang life ni Joseph. Luyo sa mga pagsulay, luyo sa mga adversity, it did not harden his character. Kaayo. Grabe, no? And then another thing is that prosperity did not ruin him. Kana gyud. Ang iyahang kuha siya ba? Gikan siya sa baba niya, niabot siya sa diri, but these changes or the things that happen in between, wala ni change sa iya pag-abot niya sa taas. Adversity and prosperity did not change or ruin him. Muna ako ang isa sa mga gusto i-share despite, here comes the first point sa life ni Joseph. Despite Joseph grew up within a dysfunctional family. A very dysfunctional family. Hear me, little fam. A little background about the life of Joseph. Now, kung wala mo kabalo, Jacob, iyahang papa ni Joseph, is actually married to 4 women. 4 women. In fact, ang duha aning women is his cousin. Igagaw ni Jacob. And then, out of that 4 women, 12 sila kabuok nga mag-igsuon. Unya, na isa ka babae. So that, kana pa lang siya nga perspective sa kinabuhi ni Joseph, dili malikayan nga naa-joy silos-silos bay. Magsilos-silos maganita ka ng proseso na to nga igsuon, di ba? Lil fam, di ba? Na ako dili ko ingon niya kuha na exempted na. There are some things nga ako sa una bay, punalan ko sa mama bay, pak, mga kuha na yun niya. Ako manghod karon pag makasala kay palangginggong na kayo. Ako pa nasa una bay, piti na ko ba? Pero dili man siya ingon niya selos, pero dili nimo malikayan ba nga kay love man gyud puno nako ako manghod. Naay dili nimo malikayan nga naay mga inana nga perspective. And then klaro kay dira sa Biblia that Joseph's brother hated him. Hate gid ang word, no? Hated, no? Gyud siya. No? Hate gyud. Mo ni atong permanente ay dapat jud nato i-take note niya. Muna akong iyon ganina nga usahay sa balik-balik sa storya, light na lang gani siya. Pero sama sa giingon ni mo Reeves, hate ang gi-istorya dira sa Bible. Hate ang word na gigamit. Grabe gyud. So they really do despise him. Especially when ang pinaka-paborito ni Jacob is Si Joseph. Joseph. imagine nimo what kind unsa nga klase nga pamilya bay? Upat ka buok. May imagine niyo bay? Unya kana pa lang dili pa lang na mao kanang naa pagyud ang favoritism pagyud kay gikos pagyud sa imuhang papa. Unya ikaw ba nga igsuon? Grabe, unsa man nga klase nga kuan bay niya? Grabe gyud. The trouble was created by their father or the father himself, which is Jacob, no?
gihatagan siya og robe nga very colorful ana, and then Multicolored. oh, and then- Decorated yun. Oo. And then ang robe sa uban kay siguro kung karon nimo imagine ang atagan kag color nga robe si imong papa dili kay sa big deal siguro no. Pero sa una kana siguro ang Big color nga robe. Kuan kanang luxurious siguro kayo na Oo. siya no. Lahi Kuan ra mo karon. dati. Kay gi kuanan mo gyud siya. Gi silosa mo gyud siya. Kamo ba unsay namoy mga igsuon? Oo na. Unsay mga perspective ninyo? Unsay kay ako manggod, ang akong manghod right now is actually 4 years old turning 5. So dili ra kay miingon nga mag-compete siguro sa mga. Pero sa inyo habay nga naamoy mga manghod or igsuon, unsay feeling nga kanang unsay perspective ninyo sa life ni Joseph? Sa ako actually, when I was grade 6 kay elementary man ko, then ang akong ate nag-eskwela na siya college. So gibili sa akong papa ug mama nga dito mo puyo sa Compostela kay bukid man amo Gipili nila nga nang biyaan mi. Di ko dang nga biyaan kay dito sila sa Compostela kay akong ate manggod that time nag-eskwela nag-college. Kanang nakuan ko ba kay siyempre bata pugod mino nya. Ang nag-atiman sa amo ang among iyaan. Iyaan na lang namo nag-atiman. Pila mo kabuokol sa mga igsuon? 7. Pito. Oo. So pag eskwela sa akong ate og college kay gipabalayan akong ate dito sa Compostela kay dito naman siya miskwela. So dito na nagpuyo sila papa, mama sa Compostela. So ako nga naa sa bukid ug katong isa ka manghod og eskwela dito may nagpadayon kay kuan kanang dito may gipa-eskwela ba. So ang murag ang attention sa akong mama papa ato nga time nasa akong ate nga nag-college. So kaila man na siya ron kung naminaw siya. Kaila man na siya. Oo, kung naminaw siya. Kailag na siya. So, Itag na itag. So sa ako barang nakuan ko nga may pasi ka ng ate nandito si papa niya ako kung iyaan lang kaila po na kabulo po na akong iyaan kinsa siya nga nagatiman sa mo ato nga time. Oo, dito ba na kuan ko nang nagselos ko kay ana lagi. Attention. Attention. O nagselos po ko sa ila sa time nga sila nag-eskwela kanang suportado kay ni papa Grabe no gibalayan tungod kay dito. Dito Grabe, nag-eskwela Wala niya. ipa-board. Wala gibalayan. gipabalayan gyud kay namin napalit nga yuta si papa dito. So gipabalayan dito. Dito na nagpuyo sila mama. So ako katong mangod na ko ginakuha ra mi every Friday. Isa gabantay? Ang akong iyaan sa amo Dito na nimo. Oo. Okay. Tapos every Friday dito lang mi muuli Compostela nya pagka Sunday night uli na pud mi og kuan bukid kay miskwela naman pud mi. Kibali ba muuli lang mi dito kung wala na mi klase pero pag na mi klase ian among kauban ato nga time. Murag ana good. So pito mo kabuok. Pito. Uno mo nabilin dito sa bukid. Dili kay kuan man katong nga time kurag ang kinamang brag kuan pa mi ato. Unom or 5 pa mi ana ba? Kaya wala pa man to nataw ang kuan Okay. Gamay pa mi ato nga time. So ang nabili nito sa bukid duha lang mi sa akong igsuon niya. Andares ato igagaw nako og kanang anak sa ako ang iyaan. Ay akong iyaan og iyang pamilya. Gipapuyo ni papa dito sa Umbalay kay wala may matiman sa mo kung di niya puyo ang iyang igsuon dito. So kami dito with sa akong iyaan og igagaw dito rami nya. Sila papa dito sila sa Compostela sa akong ate. Grabe no, kanang ang ina na ang feeling way wala gyud na naabot sa ako kay only child mo. Pero I think unsa man kanang blessing po kay na siguro. Pero karon imong relationship sa imong ate, unsa man good ra pod niya. Good kayo Good kayo. Even though nga may mga problema nga may ginagmay ra gud mga inato nga problema ba. Gagmay ra man makaya ra man jud solusyonan jud. Lahi manggod ang maturity dati kay sa sa kumanghod. Kuan high school ko gina-confiscate akong phone, dili ko kalaag nga wala ang trusted na pinsan which was my best friend during that time. Ana gani like to the point na nag-college ko nga wala ko naka-attend og kanang mga get together with mga classmates or kanang misan naa may professor na mo appeal na mo adto gani sa resort ana kay Victory sa mo theater ba kay successful siya nanangid ko kay mama but dili mo sugod si mama kay dili siya gusto na mo adto ko didto nya wala siya trust sa ako gani ana ko na nga naman pero so far sa mo ang magsuon ako jud kanang dili man not bragging kanang ko alam ba kanang pag may ko si mama dili no muhilak ko but
tuman gid ko sa iya ha. Okay. And then seeing how my parents, gako parenting man sila no, Mm. how they kanang discipline my brother karon kay kanang tagaan pa og budget. Sige mag okay. kuan ka didto kanang ana Nay gani. nakatawa diri ba? Nay nakarelate diri ba yo? Kay lahi ra gid siya. Mo kuan nimo na. Siguro Ako, no at my age dati kay kanang unya mabalaan ako na ani ang pagpadako sa ko ang manghod karon kanang lahi ang maturity nako dati sa maturity nako karon. Yes. Mo impact siya sa imong upbringing, no? Yes. Though before negative kayo sa yung pananaw ba, yung panlantobeng ano man yung inaniyaw niya that would nanaday mabuhi na din dira ang mga deep negative ng mga Compare pangunahuna, sa comparison compare, mo. Pero in the long run, imo siyang ma-appreciate, di ba? Yes, Bitaw. thankful kaayo. Super Grabe ba thankful. Ako po sa una, when it comes to kanang discipline, siguro, mo lagi to, ako ra may only child, ako rin na-focusan niya, disiplina, yun. Sa una, di ko kasabot nga nung inani man pero in fact, sa church, nagsakit akong dugan ba kay dire man ko nagsimba, nagdako. Ako ang mga amigo ba nga kababata na ako magdagandagan na sila dira sa simbahan ba niya magdula-dula ba niya. Ako kay mo action ko tanaw dito, tanaw ko sa kung papa na mo, sige rin mata sa kung papa. Puyo ba di ko kuan dito. Antod sa di ko kato isa siya ko nga anong inani mo siya ka stricto magselos ko ba pero karon pod na appreciate gid pod nako kay nakita nako kung in short gusto nako buhaton pud to nga disiplina sa ako ang anak pohon. Inana nako ang upbringing tungod kay nakita nako nga maayo siya og impact sa ako. So Train up a child, in a way and that he should should go go. and when So he that is old he shall not depart from it. Grabe ba? And then ang problema ani karon kay si Joseph nahimo siya nga triggering kabalo siya nga hate siya sa iyang mga igsoon ha. Oo. Pero ambot pod ba nga gina-trigger pa niya iyang mga Gani. Oo. Sumbongero pud ba? Oo, kaya magyan na istorya kung sa nakuan siya ana. One time, Little Fam, I don't know if you are familiar with the story of Joseph. Yeah, very good. Pero para sa inyo nga wala nakabalo. Inani na ito po, guys. Gipadamgo siya sa Ginoo. God sent him a dream. Oo. Yeah, ang first niya nga dream is nangulikta daw sila og wheat, no? Oo. And then pag bundle nila, unsay tawag na? Unsay tawag to? Shaft ba to? Asa to yan, Jim? When he told his brothers here, behold, sheaves the eye. Genesis 37 verse 6 na dira. Sa diha nga, or 7, sa diha nga nagdamgo si Joseph nga, ang kaning sheaves, Little Fam, is nang harvest sila wheat, nga ilahang bandel, gihigtan mo to ang sheaves. Nagdamgo si Joseph nga, ang sheaves, nitindog daw straight. Pero, ang mga sheaves sa iyahang mga brothers, ni-bow down ni daw bow. sa iyahang sheaves. Ako, ang nakakatawa para sa ko is kapulo si Joseph nga hate siya sa mga brothers Oo. kay nasuya na siya kay favorite na siya. Kaya pa yung Kaya istorya pa gini yung Istorya damgo pa ba niya. Inani nga, uy guys, nagdamgugog ko. Siguro tungod siya kay excited, nagdamgugog ko nga na-harvest ko niya natay mga sheaves yung inyo ako sheaves kinitindog niya inyo kay ni bow down sa ko. That time before dili na ko masabtan. Ganong gisulti man to ni Joseph. Ganong gisulti man to ni Joseph. In fact, dili lang to kaisa niya gibuhat. Tapos God yung sent second him, dream. diba? Another Second dream. dream. And then this time, ang second dream, there were 11 stars and the sun and moon. Ato sang basahon diri ang reaction sa iyang mga igsuon. Siyang papa po. Oh, sa iyang Ito, papa sa po second niya, dream. oo. Ang first niyang na-offend by iyang mga igsuon. Ana Oo. iyang mga igsuon. 37 verse 8. His brother said to him, "Are you indeed to reign over us, or are you indeed to rule over us?" So they, or the brothers of Joseph, hated him even more for his dreams and for his words. Di ba? Ni samot og kasuko iyang mga igsuon si Abay. Samot na katong gipadamgo siya sa ikaduhang damgo niya, gisulti na niya nga na iyang mamag papa ni Alma yang papa ko. Oo, ning Alma. Unsay yung Sibot papa? pasabot nimo. Kanang mubaw mi sa imuha, O, muyukbo mi sa imuha sa ato nga kuan ba. Oo. Parang ana gani. Unsay pasabot nimo? Oo. Mo mulabaw ka sa amo. Oo. Niya at that time na murag ang papa niya na offend na pod pero
Pero nag-wonder po ba iyang papa? Oh, Diba? ihangi, sani? But his father kept the saying in mind or the matter in Oo. mind. So, at first bay, wala ko kasabot nga nung istorya man to ni Joseph bay. Di lang pud kay kaisa, kaduha pa yun. No? Ikaw, what do you think? Ano man? I am very blessed to have this episode with you, really. Kaya nga, isa sa mga, before na ko makuan, kani magud siya nga platform, kani siya nga, let's say, ministry. Muna siya di siya, let's say, mo-force siya sa ako ba, nga mabasa ko sa Bible. Oo. Kay og, maghimo kong episode, unya, dili ko magbasa og Biblia, Wala. wala ko yung istorya. Oo. So, I am also very happy nga, ay, mag-unsang episode karon. Yan magbasa ko Biblia, mag-study ko siyang life. And then, this time, sa atong kuan, sa atong topic, Joseph, before, wala yun ako nasabtan. And then, daw suwaay lang yun ako. However, last night, as I was studying this, I have realized by. I think this sums up the first point that I would like to share to everybody of you. Do you know why nga nung gi-istorya to ni Joseph? It is because before the character development of Joseph, we could literally see that Joseph has his own pride. Mm-mm. Naa siya'y garbo. And that kind of pride comes because he was favored, because nakita niya nga paborito siya, he was blessed, and that pride may also come to each one of us. Every time nga when we are blessed, when we are favored by the situation, na usahay nga motubo ang garbo sa taong kaugalingon niya, we would siguro katong nga dream ni touch sa iyang pride niya ni boost ba, and then dili niya makontain niya self, dili niya makontrol, need niya istorya, and because of his pride, wala siya nagunahuna kung unsay resulta ani nga kuan sa ubang tao, sa mga tao nagpalibot sa atua. There are sometimes nga pag favored ganita, blessed ta, moyon ta nga ang susi sa inyo ang sa success sa tao kay naara gyud mindset, wala mo ana kay tapulan man mo. Kana para sa imo is good. No? Kay nag-advise mo sa ila, but you are blinded kung unsay reaction sa mga tao nga napalibot si mo ana, that time nga istoryahan mo sila ana. Because in the situation, you are blessed, you are favored. That is why na-realize na ko through the help of, nagbasa mo kong article, nagtanong po kong video, through the help of that particular pastor. In fact, he was not, dili siya isa sa mga pastors sa amo ang denomination. He is from other denomination. And I've realized that very particular thing. Joseph started off as a prideful individual tungod kay na-feel niya nga favorite siya siyang papa. Tungod feel niya nga blessed siya. Nana gani? Bata pa po siya. Bata 17 po years siya. old pa Oo. na. Bata So, pa ang po pride, siya. every time ma-praise, parang, ay, overwhelmed kay ko. Ano, Ay bay, are there times nga kanang experience ninyo inana kanang personal nga kanang giunsa niyo pag-deal? Namo yung mga times bay nga kanang naay mga naatay mabuhat nga something nga maayo para sa atua, and then maboost atong pride. How do we deal with it? Kanang as human as we are. For example, sa atong workplace naatay mahuman nga activity. Unya, ay, how do you nimo? Ikaw jud ang kuha na ba? Unsa nga nato pag-deal ang kanang murag boost ang ignite sa pride ano ba? Unsa ginansa ninyo? Ako kuan siya, dati, kay kanang, ingon jud ko, kanang, hala, salamat, ingnon na, uy, nindot kaayo imuhang pagkadalaan ni, ana ko, uy, salamat ha, salamat, kay na-appreciate ko nimo. But, as mo basa gani ka sa Bible, kay everything mangud kay, it's all for the glory of God, diba? Good thing man, or bad thing, moingon sila na, it's all for the glory of God. So, asa ko nabutang Lord. So, it actually tells me nga, wala man kay part ato, kanang it's for God's, it's gigamit lang ka para makita sa tao na ang imuhang life, makita nila si Lord sa imuha. Yes, It's not yes, you. yes. Di ana ba? Muna every time na if I am praised, I see to it that I humble down myself and I say na glory to God. Kay si Lord man jud ato. If I alone, if I don't ask for wisdom or knowledge gikan sa Ginoo, gikan sa Holy Spirit, I'm not gonna make it. Ana gani, it's not me, it's God. Ana jud siya. Mahumble down jud ko always by. Kay dili jud to ako. I know it myself, it's not me. Mo na siya sa ako.
Grabe. I think that reflects down siguro sa imong college years, dili lang sa imong workplace ka. College days. Kaya achiever mo daw ka college ka. Glory to God. Apply din ba yung daw? Ikaw cool, na kay mga kuan cool. Sa kwapod, kanang maday ko kana ganing sa una pa ba kay although wala may kuga ko anjud sa una. Although kanang kunyari sa Kristan ko sa una na oo pero dili jud ko pra nang sa iya gud sa una nga na backslide siya pero daan na siya ako wala ang akong feeling mangud sa una kanang wala jud ko kabalo sa kani sa kwan sa Ginoo ba kung ma-praise ka mo gawas sa paghambugiro kay nimo oo Gawas yun. oo Ay, dili, dati ba, dati? oh dati ba mo gawas gyud paghambugiro nimo ako na good ni na good pero karon ba kana ganing makuan ka nga kanang believe ko sa imo kay kanang labi na katong classmate nato nga kinsa na siya kung si star team na siya diya classmate nato kanang ma-inspire sa ako atungod kay ana sa ako atong last sa to nga kanang believe jud ko sa imo cool kay dasig kay ka ba ana god kay sa barracks bi ano kay kanang naga kan bi ako dito Kita gini. Devotional. nagabasa jud ko dito sa kuan kay nabito kong kuan nga is every night yo every day na jud isa ka chapter nga basahon mo na kung kuan nya ito yung sa barracks magabasa sa iya na siya nga kanang nga ana siya nga believe jud ko sa imo kay na kuan padayon na ano ko nga kanang ano ko ang gibuhat po na ako ni Col kay nanginahanglan po ko Ginoo ana ko nanginahanglan ako Ginoo ba kinahanglan po na ako ang pulong sa Ginoo para kuan ba kanang mahayagan gani akong dalan gani wala ko nagkuan nga ako ning gibuhat para sa akong kaugalingon lang kundi gibuhat ko ni kay gi-praise o gi-glorify na ko ang pangalan sa Ginoo. So akong ginabuhat ba nga every time magabasa jud ko ani ako jud ganon ginakuan nga mo gini ang gusto ikuan sa Ginoo sa ko. Anang gusto gini ipaabot kay every time man good magbasa ko kung unsay nasa akong heart call kanang kung unsay nasa akong heart gani kay murag hatagan ko ni Lord og verse dire nga maigo ko mo relate ko tinuod na siya panang wala jud ko namin ko nga kanang magwan ko nga Lord ikaw ni bahala kay every time ano ko nga Lord ikaw ni bahala ko sa nga pulong imong gusto ipabot sa ko nalang ko mudawat it could be kanang pagbadlong it could be nga kanang a promise para sa ko ana god kanang it could be a rebuke ana god ana ko ikaw ni bahala Lord basta ako mudawat ang jud ko so mo to nga something nga nagabasa ko mo abot gid nga ang kanang gid nga verse nga maigo ko ba nang usay makasukan ko sa pulong di to maoy mong gibuhat ana napoy say nga makuan po ko sa pulong nga ay tama to kong gibuhat ana god kay tungod po sa pulong nga nagaguide mo kay kani pong Bible kung atong ikuan nang ihang BIBLE basic instruction before leaving earth mo ni siya mo na kung gini nga basic instruction mi siya pero wata kabalo kay atong destination biya kay si Lord biya no okay we are the stewards this di ba lumalabay lang mo ta dire so every time nga kon na to i-offer na to sa Ginoo atong kuan Ako bay living witness ko ana bay. Grabe kada buntag sayo no. Gawas ko sa gikan da pisina. Paggawas na ko bay, lalo dito bay. Basa na. Nagbasa bay. Ana ko bay sa tinuod lang ko no. Actually pag makitaan po na ako ang imuhang kadasigol, makaingon biya jud ko sa akong kaugalingon, yabag ako bay, unsay akong gibuhat bay. Unsa akong it's very a very small thing little fam no. Pero it really has a great impact to those surrounding, to your surrounding no. Wala man ka niingon nga nagmensahe ka, wala man ka ingon nga imo silang gibasahan og Biblia. Pero sa diha nga pagpakita lang nimo sa imuhang kaugalingon nga conviction. Grabe ang ministry na nga imuhang nakuan. Naka-minister na siya. Naka-minister na ta sa tong classmate nga started kana siya vibe. Idol po na ako kay na siya. Idol. Amigo kay na ako na siya kay. Dati man gyud na siya nga kuan. Dati gyud one na time ni siya. ana open up na siya nga inana mo ko sa una pero karon niya wala. Pero pinaagi ni Lards mabalik ka kol. Kinsaon ka.
Amen, amen. Bitaw. Bitaw ba si Day, no? Oh, Next episode. Nana biya tayo GC. Oo, natay GC. Nya karon tong schedule na to. Tama, Sabado. Saturday. Oh, karon man to. Gabi. Ala, kisa ganatong first speaker. Siya. Ay, Oh. ayaw. Di mag-assign mo kahit kinsa ang mo kuan ba Di, no? pwede man Joseph Oo. gyapon. Pwede, no. Sige, sige. Naminaw naman na sila no, serve na pud ni nga kuan. Kaya naminaw man na Parang sila. review mo. Oh, maminaw man yun na sila. Anto na silang kuanon kay. Oo. So, I think, ladies and gentlemen, that sums up the first point that I would like to share. So, Sabi, first point pa lang. bay, inani kanindot bay, isa lang ka point bay, mafulo na din ang istorya. That is why ang isa ka oras kay murag mubo, nagig kaayo siya. Gani. So, asa, Sige. kinsay next mo share? Sige. So, maayong hapon Little Fam no. Ako na pong tagaan o ganang higayon para mo mo istorya about sa life ni Joseph. So, ang ako adring na kuan first point na ko si Joseph despite sa katong mga di ba gibaligya man gid sa igsuon sa kuno sa slavery do sa Egypt no anya na kuan siya dito nahimo siyang ulipon ni Potiphar o katong captain sa mga guard sa Paro katong ang Paro manggod kung kuan serves as kanang sila ang pinili chosen of the Lord ba nga magdumala ana nga kanang nga community di ba sa Egypt kay mga Pharaoh ang mga kuan diha. So si Joseph dito despite ato kay naa siya kanang heart nga he believed that God was with him. So iha jung gikuan kay kung wala pa ang Ginoo siya no nang asa ka si Joseph unsa kay maabot ni Joseph sa kato pa lang gani nga mga sitwasyon nga nagian nga gikuan siya hitid kay siya mga igsuon katong gitagak siya sa kanang cistern o katong murag balon nga o katong nga time kay wala man guti tubig gihulog sa dito. So here comes ang katong mga traders katong mga mamalitay kanang kuan ba mga Ishmaelites nagpaingon ba nakakuan niya so moto nga ilang tang gihulog niya ilang gibalik og kuha kay ilang gibaligya og 20 silvers di ba? O 20 lang gibaligya siya. So mao to nga time nga naabot siya kang Potiphar. So dito siya nahimo siya kanang kuan ni Potiphar ba? Kanang slave kanang Sa balay siya. Sa balay kung sa atoa pa. Kung sa atoa pa kanang tighinlo, tigugas og plato, tig tanan sa mga gimbuhaton sa house chores ba ana. Nahimo siya. So with that kay ang kuan ba ang Ginoo naman kang Joseph tungod sa iyahang kanang attitude niya ba nga obedient ka siya mo kuan siya sa gipabuhat ni Potiphar sa iyaha. So nahimo siya nga kuan nga nang the Lord with Joseph so that prospered and he lived in the house of Egyptian masters. So siya na ba ang gipagkatiwalaan dito sa balay ni kuan katong ni ana pa si Potiphar nga nang di na daw siya maproblema kung wala siya kay tungod naa si Joseph magkuan sa iyang mga tao gani. Nasali kay kanang hard work man gud ni si Joseph. Nya. So sa kuan makita ninyo na sa kuan basa niyo sa Genesis 39 verse 2. So dito na makita ninyo nga si despite ato nga kanang panghitabo wala lang manggod kung sa kuan ba wala lang nagtan-aw si Joseph sa small gamay nga picture kundi big picture gani yang gitan-aw. So wala lang yang gikuan ba nga despite sa gikuan siya sa mga igsoon padayon gud siya gud sa iyang gibuhat. Grabe gud siya no kanang wala siya nagtanom og kanang kasuko kalagot sa iyang mga igsoon kay makita man nato na sa Genesis sa pa-end na gani sa 49 wag na diha. Dito na nato makita nga unsa gid ay ang pahigugma ni Joseph sa mga igsoon. Di ba kay maabot na mo siya sa puy na katong dito na sa kuan sa Egypt na siya. So karon kato pang nasya sa kuan kay kang Potiphar niya. So kay siya na may kasaligan no kung wala si Potiphar so namo gyud ang asawa ni kuan dito. Mabilin dito. Mabilin dito. So napod siya dito si kuan po kanang kung kanang makuan na to nga nay Ginoo si kuan niya. Napod siya kanang he was against God, never secret. So, nasa yung unahuna ba nga kanang katong nga tayo mo gikuan siya kanang giakit siya sa asawa ni kuan ba ni Potiphar gani. Wala. Na siya sa Quran sa nga kuan. Na record. Okay. Zolik manguro to. Murag
o kung wala ko nagkamali kay murag si Zolik to ang katong babae pero wala siya giname diri sa ato sa kuran na siya pangalan dito. Okay. Oo. Kung mao to nga kanang gingna sa babae ba nga kanang sleep with me, di ba? Nato diha nga siya. Klaro kay bay gitintal gyud siya. Gitintal. Sexually. Sexually gyud. Oo nga, gitintal gyud siya. So siyempre kay namo gyud siya Ginoo di ning kuan gyud siya ning refuse gyud siya ning di ko wala gyud siya dili ko kay tungod kay kanang unsa na lang akong brag sa ato ang ba unsa na lang akong ikaatubang sa imong bana o nga imong bana ba Grabe nga ang salig ako, sa ako di ba Ang faithfulness niya ba makita gyud nimo nga faithful siya sa Ginoo based lang sa iyang faithfulness toward his master. Oo. Kang Potiphar mismo, di ba? Oo. Kay grabe gyud na I think katong pag-tempt sa iya sa asawa ni Potiphar, dili lang to kay kaisa na itabo ba? Daily, oy. Kadagan man to. She kept putting pressure on Joseph day after day. Every day, gyud. Nga wala si Potiphar. Unya, pila ba niya katuig giservan si Potiphar? So, imagine. Unya, lalaki ba yan, no? Mo, ana ba yan na usually nga. Lalaki, ramang gugubay. Matintal, gugubay. Kung sa ato sa una pa daan Sa una pa day na, no? Little fam, sa una pa day. Pero, lahi si Joseph. Kasi padayon. O, yan ako mo-comment. kay ikaw na pod karon. So sa una pa day ang mga babae di ay tentasyon na dahil sila. Sila dai mudo nang sila din induol sa imuha di ba? Kuan gidiri sa Genesis gyud nya asawa ni kuan nga nang nang makigdulog saya. Siya gyud naguna-una. So mo to nga bisag usog dili ni kanang ni kuan ba ni Joseph. Mo to nga time nga nindagan na si Joseph kay gikuan naman siya mo to na nabilin nga kuan sa yaha katong gamit niya nagisi. Ya mo to kuan din siya ni nga girip daw siya kanang attempt daw siya girip. So mga nakadagan siya. So mo to nga so nahimo si Joseph nga napriso. Napriso siya. So may ebidensya. Na may ebidensya. So napriso kuan lang ko ba nagwonder lang ko anong wala po niingon si Joseph nga gikuan siya sa asawa ni. Wala siya agreement. Wala siya ni sokol. Dito na ko. Karon ako ka-realize. Kay ko ba ako jung gipangita diri ba nga ni sokol ba siya diri akong gibasa. Wala ni sokol. Nagpapriso lang gyud siya. Nagkuan siya ba kay tungod kay ganang nakabalo siya nga nadyo Ginoo siya. Kuy bali all things ba nga nahitabo sa iya sa Romans 8:28 katong kung unsay mahitabo sa imo things work together for good. Katong ana good. So wala lang siya ba nang wala ni reklamo, wala siya ni gikuan mo ko sa imong asawa kay kung sa atuwa pa lang, may matang gikuan mo ko sa imong asawa. Mga tarungan doy. Ako may dili niya siya ning kuan man mo tong nagisi akong kuan. Mo tong na kuan ani. Okay. Sa una brag bulit trial no, nahitabo nito no kay sa atuwa pa, i-trial man na. Naman ay witness. Naman ay hearing. Sa atuwa ba, naman ay hearing. So di official mo gud kuan siya. Official man gud to. Asawa mo gud sa ako official. Mo tong diretso gud siya. So dito pod blessing pod nga naabot siya dito kay naibet to kuan dito na priso nga duha ka kanang officials chief kanang cupbearer og chief baker. Chief cupbearer og chief baker. Dito ba kay ang duha ka nagdamgo magudo sila. Ang duha. So mo to nga kuan ba kanang iyang gikuan pero wala humble jud siya kay wala siya nga isugid ang inyong ang mga damgo. Istorya sa kapro dili ako ang Ginoo mo'y nagkuan ana. Kay ana siya nga ikuan ang damgo kay ba iya daw kanang unsay buot pasabot ba pero ana siya dili akong utok ang Ginoo mismo ang naay gusto ipabot. Ang Ginoo ba nang wala niya ikuan nga iyang kaugalingon nga sige ako ibasa na kay kabulo jud ko unsa na. Kay mo to ning ana ang iyang kuan nga ang Ginoo gyud mismo ang mukha na. So mo to nga ang duha although kanang ang isa katong si chief cup bearer kay positive 3 days diba di pa damgo nga 3 cups asa nga ana siya nga 3 days from now ma-lift up ka, makagawas ka, mabalik ka sa imong posisyon. Mabalik ka sa imong posisyon. Nya ang isa wala siya lipod-lipod kung unsay gi-reveal ni Lord sa yaha, mo gyud yang gistorya. Nga ana siya nga ikaw tulupod ka adlaw, lift up, pangkadiri pero ikuan ka sa pool. Patyon ka dito sa
flagpole basta pool man to. Patyon ka dito. So dito ba kay ning ano ba siya katong chief cup bearer nga kung makagawas ka ug makabalik ka sa imong posisyon. Nihangyo pagid siya. Iingon sa imuhang paro, iingon sa imuhang kanang agalon kung unsa akong giistorya, di ba? Giingon man to didto nga kuan siya wala siya na Nakalimot daw siya, nakalimot nakalimot. man gud siya. Nagwala ba? So wala lang pud siya kay kuan man. Mo to ikaapat to yung nga kuan sa mga damgo ko lang yung ginahubad ang mga damgo ba. So mo to nga ang katong si Pharaoh na kato nag yung ruler na gidya sa Egypt katong ginatawag nila katong chosen by Lord nga magdumala sa kana nga lugar to sa Egypt. Ipadamgo pud siya og katong basta pito. Oo. O katong Kakao, 7 pito ka years nga okay bisag kinsa daw nga mga magicians ang iyang gikuha na to nga kuan gikuha kanang wala gyud nakabalo unsay buot pasabot yung damgo. So mo to na remember ni Chief Cupbearer nga si Joseph Naisa katong dito. naisa dito sa bilanggo nga nakabasa sa amuang damgo nya na tinuod. Oo, mo to nga gipatawag siya, gikuha siya dito. So mo to istorya sila sa katong ruler sa Egypt. Ana siya nga unsay pasabot ani akong damgo. So ning ana si kuan nga katong bisan to si 77 ang pito 7 years of prosperity. Katong kadagaya gani kung unsa yung itanom mga palay yun ninyo mo kan siya. Abunda gyud. Abunda gyud kayo within 7 years. Mag-abunda gyud siya. Og sa in other way kato pong pito pod ka famine kundi scarcity of mga food ba mga pagkaon. Gutom. Bisag unsaon yung paningkamot ana nga during that 7 years wala gyud kay ang mga yuta, mga uga, mga bagtok pag-ayo kay di mabuhi ang mga tanom. So ning ana si kuan ato kanang si katong Pharaoh kay wala man gi-mention kinsa tong Pharaoh magud ato nga wala gi-mention dito sa pangalan asya nga kanang kay kanang ikaw may nakabalo kay wisdom na say wisdom ba gihatag sa Ginoo ikaw may nakabalo nga ikaw magdumala ana tanan kanang tanan nga kanang mga tawag ana mga mga storehouse. Kay kuan kana ikaw magdumala nya kung unsay mga kuman moagi sa imuha kay ang kato siya kanang ranggo lang kuno ang nakataas sa iya. Ranggo lang daw kuno ang nakataas sa katong Pharaoh sa iyaha. So dito makita do nga gihubo ni iyahang kuan iyang gihatag kang kuan kay si Joseph na iyang gipadumala sa diba? Sa Egypt Sing-sing. gani tung sing-sing ba To think na from prisoner ba? From prisoner. Tapos nahimo siyang chief attendant dayon kana kiyawa ni Doy. Information overload po ko ba kay inani ba kada istorya nimo ba na ako yung mga gawas ko una-una ako na-realize na ako nga karon ra ako na-realize isa to katong iyon nimo nga wala siya ni balibad. Pero before that na ako na-realize isabay during ato nga namo na ni nakapaitron kay makalimot nako. During ato ni Potiphar's wife siguro motong in ato ang nahitabo kang Joseph tungod kay siguro na insulto na pud siguro tong Potiphar's wife hindi ba ko kaaya-aya ano siya bako Pangit ba ko? Mara na kana gid siya kadugayan niya nga tapat sa kagtulog ana so ako na-realize ito ba by the way sideline na to isa sa ko man na-realize jud kaya yung nga wala siya ni balibad and that right there manifests how big Joseph's faith is. Like bisag unsa mahitabo, it is like ikaw bala Lord. Ikaw bala Lord. Whatever come what may. Pero kabalo ko nga dili ko nimo biyaan. And again, sa iyahang story wala pa siya niingon niya, wala pa na sulbad to iyang kuan ba from naa pa siya trauma gikan sa iyang mga igsuon. Sa pamilya niya and then towards slavery. Nag-slave pa siya. I'm sure nga pag abot niya dito sa Egypt wala magyud siya na abot kang Potiphar daan. Naa magyud siya gipang-agian dira sa mga unsa pa kaya to siya tan-aw pa ba kaya iyang unsa may capacity ani tohanan pwede ba nimo kuan mo and then before siya naabot sa kuan sa panimalay ni Potiphar. And then akong gibutang akong self sa sapatos ni Joseph. Knowing nga mo ning balaya akong servant,
ug ang tag-iya ning balayan is an official of Egypt, I think feel na ako nga ma-threaten ko sa kiyan nino kita gani pag mag-change ang ato ang supervisory Sa official itong nga. warden, no? Sa Sa bagay na pud ko. Oo, unsa kaya Unsa na niya? pud Sa kinaiya. Si Mas Joseph. Adjustments sa diha ba? nga ako, unsa kaya ako. In short, iyang gi-perceive Potiphar at first as risk, Oo. threat. However, wala siya kabalo nga by submitting himself to Potiphar, nakahimo siya pagkaon sa katulo sa isa ka adlaw. Oo. Nailisan ang iyang mga sanina, nahimo siyang sinaligan. Oo. Katog yun. Sometimes sa atong mga kinabuhi natay mga ingon ba nga mga threat gani sa atong mga makita nato sa atong kinabuhi, wala ta kabalo unknowingly nga those threats aren't what they seem to be. Instead, those threats are the salvation of ourselves. And then og dili nato na ato bangon with faith. Delikado man ba atras ko? Dili nimo ma-receive ang blessing nga giandam sa Ginoo pa wow. Dili nimo ma-receive ang blessing nga giandam sa Ginoo. Ano God ba na kay Joseph ani diri. Kabulo ko nga na kay struggles along the way, but this point na ako'y blessing ay prepare sa mo to prepare you to a bigger blessing. Oo. And then if wala kay faith, nanalaw ka tungod kay trauma kasi may suon, trauma ka sa slavery, official pag imuhang serban, pakamatay na lang ko. Depressed, anxiety, Oh. nagsagol na to dito tanan. Musibat na lang kaya ako. But Joseph faced all of those things with faith. Yung padira nga, Joseph, sama siyang gingon, Joseph knew that God was in him. That is why nakahimo siya, and that is why na-receive niya ang blessing by. And what a lesson it is for us. Amen. Feel ako si Riva na isumpay ato mo ang Joseph Reeves. Lagi na siya Sa ako sumpay. na balik ta kay Potiphar na kuan Yeah, yeah, yeah. katong gi-tempt siya sa iyahang kuan, sa iyahang wife. Oo. Ana magud diri nga, 'di ba? Kanang nangusog na gyud ang babae ba nga, sleep with me. Ana na gani kanang grabe kanang desperate na kaayo siya. Pero unsa ang gi-reply sa iyahan ni Joseph? Ana siya na. Pangitaon sa nako ha. Asa naman to eh. Dili tanan girls ha, nga dili de general ha. Dili tanan. Pero sa una pagod na daw. Oh, dili tanan. Dili tanan pero sa una pagod na. Ay, lahi. Pero love you girls. Wala, asa naman Girl to again. eh. Girl. Ay, dara. Ano siya, o nga. But Joseph refused. Look, he told her, my master trusts me with everything in the entire household. No one here has more authority than I do. He has held back nothing from me except you, because you are his wife. How could I do such a wicked thing? It would be a great sin against kay God. kinsa? God, kan ana ba lang dili against Potiphar. Kay for him, kinsa man yang ginaservan, it's not Potiphar alone. Kay di ba ana sila na obey your masters diri sa kalibutan, di ba naaman na siya sa Bible. So sa iya hapon na kaning ako master Lord, kanang I will serve this master just like as I am serving you. But the greater master is you. It's not Potiphar. So makita niyo ba nga kung murag ako ba kay ako ang pagbasahon kayo dapat Potiphar, pero ang iya gani gi-consider among all kinsa gyud iyang gikahadukan kay ang Ginoo gani. So kita pod in our job, in doing our job, what if naay mga makatintal sa ato nga himuon ang dili maayo, or sa mga estudyante, no? Usa man jud naay mga temptation sa ato during exams, during quizzes, or sa ato ang partner naay mo tintal sa ato dili la ay kanang sa partner na to ba, di ba? Syempre kay labaw na mo na may trabaho, kanaing ana gani. However, kami na mga babae kay naami trust sa inyo sa inyo naami trust because we know nga ang partner namo is nay kahadlok sa Ginoo. Ana gani, we are safe. Ngano naman kay mahadlok gani sila sa Ginoo, so everything follows. They fear the Lord, they fear doing sins na makapahilak sa Ginoo. Kanaing ana gani. And as students, kita mahadlok na yes, I will get great glory in high grades, but my conscience dalon nimo sama sa mga igsuon gani ni Joseph na pila na edad nila
na nagkita sila ni Joseph, di ba? Kay nanay famine. So, grabe na gid ang starvation, naabot na sa ilaha sa Kinaan, sa land sa the promised land. So naadto sila sa Egypt, di ba? And then dito kay kanang mapansin niyo mo na everything na or every event that is against them, ang always nila makuan kay muna lagi ni ang silot sa ato aba kay ato ang gilabay sa pit kay ato ang gibaligya ato di ba? Nakakuan sila. Ano ba? Always good nila mahuna-hunaan. Unya, daghan ba yung trial sa ilaha si Joseph no? Wala ka ng testing sa ilaha. Pero every time that na ay dili maayo mahitabo muna lagi ni baka na ingana gani. Unta na pud tay ingana nga konsensya sa students and sa atong work nga kinsa bagyod ang ato ang gina-servan. Is it our supervisor? Ingana gani or is it God? Kana always jud maput sa test muna nindot jud kay ang life ni Joseph bay kay makaingon jud ko nga kanang ako mismo no dili lang isa ka point akong nakuanan, dili lang 5 daghan gani kaayo and dili lang siya magkutob sa learning kay naa jud siya challenge para sa ing ani what if naa kay temptation na maagian na ay temptation nga dili lang pa jud isa ay ana gani magsunod-sunod pag yun murag ikaw kapuyan ba ka or will you focus on the God that you are serving ay ana gani magpadayon ba ka or magpatintal ka. Pwede dili lalim nga tintalon kag kada adlaw. Dili oy, day after day. Hubo-hubuan ka dira ta adlaw, lisod kayo. Oh, di ba? So dili jud siya lalimbay. Moto. And then let's proceed katong dito na siya sa kay Pharaoh. Dito na ko nakuan nga kato balik ta dito sa ang nakita magod ni Pharaoh sa ay dili day si Pharaoh si Potiphar sa iya nga kanang the Lord is with him. Kato mo ingon 45 sa to 39 2 ana siya the Lord was with Joseph so he succeeded in everything he did as he served in the home of the Egyptian master. So what happened, di ba? Gi-bless ni Lord ang balay ni Potiphar tungod kay Joseph. Ana pod ba? So kita will the Lord bless ang lugar nga ato ang gina-servan sa ato sa ato ang work. Will the Lord bless kailangan jud kaayo bay daghan may kay tagtao na matouch gyud. Kay makita nila lagi the way we walk kung para sa iya makita nila nga magbasa siya Biblia so silently nagseed nga natanom sa mga heart kanaing ana gani dili lang pa jud nga personnel kato pang uban nga atong clientele mismo kay mo ko hala pawira ni sir oy ana gani pero kuyo ko ayo bay kanang sa ato apod Ano ko ba yun sa kaya akong buhat? Unsa kaya ako nabuhat sa akong workplace? wala sa workplace pero sa little feet tanawa sa may karon no di ba maka-plan ka ang girls na no sige next so na pod bitaw no kanang imuha lang kung usual nga action nimo wa kabalo nga big impact na rin sa nagtanaw sa imo buot ayo bay ang imuhang batasan reflects the God that you serve. Amen. And then isa sa akong nakuha kang riba, the way you treat your girlfriend, your partner reflects your loyalty to God. Diba? The God that you serve. Diba? Grabe ba? Pwede naman sira na ito. Putlang nga ito. Dagang salamat sa iyong kuhan. wala pa kay And then, grabe, Lord, thank you so much for this, no? Nga nakagather me dire. Wala ko na-expect ba nga sa ato ang na-build niya relationship nga nagsugod sa boarding house by maabot ta sa point nga we will be talking about the glory, the goodness, and the mercy of God towards ato ana. Wala gyud. thank you BGMP. I love BJMP gid no. I love BGMP kay kung wala ta na BGMP no. Okay. Sagod. Ako kay Teacher we ta dapat supposed to be. Ako man ako kay die hard ko sa kaya no. BFP. Auxiliary. So kung wala kita na kung sa BGMP, so although naipad ka si Lo pero di ta apelid to, di ba? Basin ba? Bitaw. Dili ma-invite kay. Invite pa nakaila. Grabe ba? And I just remembered something Thank you, sa first point niya ako ang gi-point out kanina. Sa first point, luyo sa ka-dysfunctional sa pamilya ni Joseph. Luyo sa
when we say dysfunctional, it's not just broken family. No, dili lang na. But dysfunctional in terms of grabe, his brother hated him. Pagkatagak ni sa iyang mga gitagak si Joseph dito sa bangag, unsay gibuhat sa iyang mga brother? Nagkaon ra. nagkaon. Diba? They were able to, before ana, ilang gikulata si Joseph. May gani kay gisave siya ni Ruben. And then, Ruben. what, another thing is that, wala lang giplanuhan o patay si Joseph. Oo. Apil ang ilahang Rason. rason, Oo. ang alibay ilang, grabe. It's one way to, pag huna-huna pa lang nila, sala na. Una, magsugod ta sa kasing-kasing, pag-hate nila, it's a sin. Sala na. Oo. Pag plano nila Sala na nga kuan, it's another sin. Sa dihang nga ilang gisulti kay ilang gisabutan, it's another sin, and then ilang giact Himo. is another sin. Grabe. So Lil Fam, when we say dysfunctional ang family ni Joseph, it is dysfunctional literally to the core. Grabe. Dungagan pa nga ang isa sa mga core sa mga problema sa pamilya ni Joseph is ayahang papa. However, Lil Fam, I want to tell you this, that miskan in ani kagubot ang pamilya ni Joseph, God used Joseph to save not only Egypt, but the land. We can say the world. Diba? Oh, kaya ang famine world man. Yeah, diba? Wala lang naluwas ang Egypt, wala lang naluwas ang iyahang balay, kundi ang Kinaan. Naluwas. And we could say the world because sa 12, ang 12 nga igsuon ni Joseph was also the 12 tribes of Israel. Tribes, oo. And then remember that the lineage of Jesus Christ came from his brother Judah. Di ba? Judah, ingunin ni Fern sa Kuwabay. That is why another term for Jesus Christ is the Lion of Judah. Because ang lineage ni Joseph came from Judah. That is why luyos sa kagubot sa background, foundation is an important thing. Amo ning nahisgutan diri Lil Fam sa previous episode. Foundation is very important sa atong mga bata. However, bisan unsa ka crooked imong foundation, that is not a reason, or that does not tie the hands of God to use you in His ministry, ladies and gentlemen. Makaingon bata nga, di ko maka-perform ana, di ko maka-ministry, kaya ako aga ni ginikanan, wag ganin ako. Ako aga ni igsoon, wag ganin ako ni istoryahan. Cool. Istoryahan na to ni sa kuan, di ba? Unsaon na to? Na istoryahan na mo ribs nga, unsaan na mo pagkahimo nga effective towards others nga ang amo ang pamilya wala na mo wala na. istoryahan. Oo. However, kana siya nga argument is debunk ani. God, bisan unsa nga circumstance na aka Lil Fam, that doesn't tie the hands of God nga di siya makalihok ka. He cannot work out your life. That is how powerful God is. Grabe, thank you Lord. And another point that I would like to share to you, to all of you, is that the life of Joseph was not fulfilling Joseph's dream. Oo. Because in the first place, that is not Joseph. Ang gidamgo ni Joseph is not Joseph's dream. That is a message from God. Diba? Na mag-usahay nga, naailahi nga approach sa life ni Joseph. Brothers and sisters, o gusto mo mahimong successful sa inyo, o gusto mo matuman inyong dreams, subaya ang life ni Joseph. Question is that dream ba to ni Joseph? No. Did Joseph dream about being a slave? Did Joseph dream about kulatahon siya yung may igsoon, ihulog siya sa pit, ibaligya siya, mapriso siya? No. Wala nag-dream si Joseph. In fact, ang dreams ni Joseph, wala siya naghandong nga may himong official sa Egypt. Asa man ang dream ni Joseph taman? Dito lang sa dihang nga palangga kay siya sa iyang papa. He was living his dream right there. Kung atong subayon ang story ni Joseph, there was one time, ang tradition magud sa una, remember nga ang family ni Joseph is an agricultural, na sila agricultural, or sa una, muna silang kwan, and then nagbantay sila og sheep, di ba? Ang tirada sa una guys, dili siya ingon nga ikulungon nimo ang sheep or kanding or inana. Ang sheep sa una para
graze sila og healthy nga grass. Suruyon gyud nila na nga kuan nga mga place ibalhin-balhin gyud nila lang ship. There was one time nga layo ang gipastulan sa mga igsoon ni Joseph. Unsa ingon siya papa? Atong basahon ladies and gentlemen para klaro. Para dili ta maingon niya nabuot-buot ta. Genesis 37 verse 12. Now his brothers went to pasture their father's flock near Shechem, and Israel, or another name of Jacob, said to Joseph, are not your brothers pasturing the flock at Shechem? Come, I will send you to them. And he said, here I am. So he said, go now, see if it is well with your brothers and with the flock, and bring me word. So he sent him from the valley of Hebron, and he came to Shechem. Namoy nabasa dira nga word nga please. Please go. Naamo dira. Wala. In some other translations, in some other translations ko, ingon si Joseph nga, please adtoa ang imuhang mga isuon. Sa akong pagdako bay ginasugo pugo sa ako ang mama bay, pero wala man ingon ako mama o please. Ako naminaw ka pag please na daw. Nakawas ako dito. Please ko hugas sa mga plato. Wala. Hugas yung plato dito. Password. Please. That is why makita na to nga grabe ka palangga si Joseph. And then imagine ang mga igsoon ni Joseph na dito na pastol perting ininta, pero asa si Joseph bay? Nas balay. Nasa balay. Gisugo siya nga, palangging kong kay siya ba nga, gisugo siya nga, tanawar ako dito palihog o maayo ba? Gihimo siya supervisor sa mga igsoon ba? Unang give me a report ba, no? Oo. Give me a word. Bunso siya ba? Bunso siya ba? Siya mag-supervise, murag dakong sampal sa iyang mga Mga kuya. tabay, pag-abot niya dito sa kuwan, kita na siya sa may igsoon, torang ko, dreamer. Ato siguro na the story goes, kabulong na taon sa inita po. Now, what I'd like to say, ladies and gentlemen, balik ta dito sa akong gisulti, is that Joseph's dream was not, ang katong gidamgo ni Joseph was not his dream, but that was God's dream. Walay iyaha ato. Joseph was living his dream. Siguro, katong palangga lang siya siyang papa. O, good sa kayo niyo eh. Palangga, nagkikusong papa. Sa rin nani, ako yung musunod sa akong mukuan. He was living his dream, his life right there. But he never dreamt about bigger things. That is why sometimes, ladies and gentlemen, usahay ang ato ang mga dreams, paminaw na to, nga nindot na kaayo. But we do not know that God's dream for ourselves is way more bigger o dili yun ato ma-expect. True. Kasi may na-expect ba nga si Joseph, may mong gobernador dito sa Egypt, pila ka mga miles away from home. Sometimes, nani atong ma-realize atong kinabuhi. Unsa may mga plano na ko sa akong kinabuhi ha? Ay, nani akong plano. Pero dapat, tudlo sa mo sa church, akong i-acknowledge ang dream sa Ginoo sa ko ha? So, unsay buhaton na ko ha? So, kung atong isulat sa himuong salida atong life, kita ang nagdala, and Jesus or God is like the best supporting actor. Sometimes, inana ang atong perspective sa life. However, ladies and gentlemen, if you want to work, kung gusto gani, the way ang ato ang pag-submit sa dreams sa Ginoo or sa will sa Ginoo para sa ato is sometimes trampling over our dreams. Sometimes ang ato ang dreams atong kinahanglan i-disregard so that ang dreams sa Ginoo could work in us. Dili na to himuong best supporting actor ang Ginoo, but atong I know you get my point. I know you get my point, Lil Fam. Dili lang yun ako ma-express in word because I am so overwhelmed with this. Joseph, I knew Joseph as a Bible story lang sa akong pagkabata. Same. Nagbuutan, nani, he faced trials and then he succeeded. But I've realized niya the life of Joseph is way much more than just a Bible story. Now, again, sometimes submitting ourselves to God is killing our own dreams in order for God to work out His dreams sa ato. Grabe.
Mo to ko sa kang point bay. Grabe, sakit kay ay dili kurang grabe bugat akong heart niya. Samtang ko nagastorya si ko huna-huna ba nga kaya nako ni, kaya nako ni, kaya si basig si maayo kay ko mo istoryaan pero Bitaw. dili nako ni mabuhat. Lil Fam, again, we would like to remind you nga naghisgot may dire dili because we are righteous, Oo, dili tama. because dako kay may og impact sa among Christian life is the best Christian life that's ever been. No. We are talking about this because gusto na mo sulbaron ang mga problema nga as normal people gani kanang normal nga mga adlaw na to nga atong problem gusto na mo mapangitaan og solution, and that is why we are gathering here today to seek guidance kung unsaon na pagsulbad just like you. So if ever Lil Fam nga you are facing the same problem such as sa amo today, do not hesitate to you can contact us, you can contact Little Faith, and then you can put your comments below, and then most especially you can read the Bible and you can talk about God. You can talk with God. Ladies and gentlemen. So that sums up the second point nga I would like to share. Cole Reeves, inyo na pong panahon kay murag na-exhaust akong heart. Okay, so Pawera gid ani ni Luma mo storya gid. Dili bitaw. Lord. Lord to God. Sige, so third point magkuan ta. So sa kuan na pod sa third point is daghan man gud og places na na-challenge si Joseph. So we have the pit. After sa pit, sa prison, kuan sa iyaha, pagka kulong. After sa prison kay sa palace ni kuan ni Pharaoh dito ba sa iyang service. So sa all throughout gikan pa sa iyahang family hangtod sa kay Potiphar, hangtod sa kay Pharaoh, hangtod sa naging siya na ang chief attendant gani. Na kuan ba kanang asa siya nagrely. So ang third point na to Lil Fam kay relying to God. Ana. So asa siya nagrely? So first, di ba sa pit dito kay ako nagawonder jud ko kay nabasa man gud nako na Joseph wept. Sige siya hilak. Pero sa pit gani kay wala ko kabalo kung unsa kay wala man gud dito wala na specify, di ba? Wala na mention kung unsa, kung nagunsa ba siya dito. Basta gikuan lang jud. Pero you 17 years old ni adto excited kay ka nagbaktas-baktas kay ay tan-awon nako ako ang mga kuya biog nagunsa ba dito kay isumbong nako basin wala na po sumbongero ba siya no. Tapos without knowing baka na wala jud siya nag-expect na pag-abot dahil niya kay hubuan dayon siya sumbagon kana ana gani unya worst kay gihulog siya, and then ana sila na dati ang pit daw is ang iyang ka-wide is nasa 3 feet. Ang iyang kalalom is nasa 15 to 20 feet. So layo ay kanang lalom kay siya. If ihulog ka, unya bata pa kay kanang 17 years old. So usually skinny ana gani magkasamad-samad jud ka dito and ngit-ngit na siya. Ana gani. So unsa iyang gihimo. So yes, that time kay napa siya pride pero ang hadlok sa imuha. Ang fear, Lord, nga naman ni Lord. Di ba? Anak ka, Lord, mag-bow down akong family sa ako. Ana, gani. What is happening? Ana, mana, unsa man ni akong gisudlan. Ana. So, na-question niya. Ana, gani. And then, after na po ato kay, di ba, gibaligya siya. Siguro ba, you thinking na gibaligya ka sa traders, usually, i-enslave ka, di ba? Then, wala ka kabalo kay, dati ba, Egypt, they're creating pyramids. Unya usually ba sa pyramid is hard work, labor, ana gani, manual, ana. Pero asa siya gidala ni Lord? Asa siya gidala ni Lord? Sa house ni Potiphar. Di ba? So wherever he went, balik ta dito, he succeeded because the Lord is with him. Ana gani, asa siya nag-rely kay Lord? Di ba? Then, ato na punta sa prison. Nga siya nga, Lord, okay, goods naman ta kay to Lord ba nga? Kuan ko, di ba? Perhaps goods na. Goods na to. Sinalikan I eat ako. 3 times a Kapag day. yung zero to sweldo. Nagko. Ana, gani. And then, I live in a comfortable place. In a house na I don't pay bills. Yung ano ba? So, okay na dyan siya. And then,
kung unsa yung trabaho mo rag routinary nag isa iyahan so easy na ni kaayo. Pero Lord nga naman, Lord, na napad ko dari wala pa jud ko'y sala. Ana gani, why is everything falling out of place? Hinay-hinay ba lagi ka sa pamilya? Lord, grabe naman Lord, bye. Pero grabe na kung ampo sa imo Lord kaning ana gani. Pero Lord nga naman, kanang sakit na kayo ba? Broken na kayo siya. Pero ay sa palas pa. Then sa palas na pod is dito sa iyaha is dito na katong reconciliation sa iyaha sa iyahang mga igsuon. Ano ba na ikaw sa imuhang family kanang 'di ba pagkakita niya sa iyahang mga igsuin is naa dito na nibalik daw siya sa iyahang private room and naghilak. Why would he cry nga na naman iyahang family? Pero kung ako na if putting myself with who I am right now in that same situation, I would also weep like, Lord, why do I need to forgive these people? Naglabay ko, gibaligya ko, they don't want me in their life. And then you bring them back in my life? For what? For me to provide. Ana gani kana laina pud oy. Ako ning kamot ba ako Lord? Ana man ning kamot ba ako Lord? But asa siya nagrely, di ba? Masa may ingon ni Lord sa iya ha? He wept, he prayed. Then dreamer ba siya no? So kung every time that he prays and he cries out to the Lord answers his prayers. So muture, bahala sakit. He does the will of the Lord. Inga na gani, you forgive. So dito ba makita na ko asa na siya nagrely? Kung ako gani mismo no, daghan man ko kaagi bay nga kanang sakit jud sa ako magpasaylo. Pero alam gud si Lord na ang pinakalisod na heart na sudlon sa Ginoo is an unforgiving heart, di ba? Lisod kaayo nga, Lord, dawaton ta ka Lord, ana pero pag abot nimo sa balay kay sa man akong pamilya ay kanay ana gani. Lord kan tabangi ko sa akong trabaho Lord, pero makita nimo na sa naman ni uy gihanak ka na magtrabaho ana ba? So you have to forgive sa iya ha kay ang makita jud nako no. He relied to God in everything he do. Pero dako nga portion sa iyahang life is a forgiving heart. Kay dili ba alalim no? If you put kita lang gani nga, ay di ko kadto sa imong birthday nak. Ngano man pa kay kailangan pa man ako personally ha. Kailangan na ay mag-attend sa farm. Misao na lang ang livestock, wala magpakaon, ana gani. Ang daghang rason. So dito pa lang ma-hurt nako. So, mo to ingon ni Lord na every time you think about them, forgive. Kaya dili lang maka mag-forgive ka isa, di ba? Okay na, mahunahunaan na pud nimo, mag-forgive na pud ka. Ana gani. So, asa nagrely si Joseph? Di ba? Sa Ginoo. Sa Ginoo lang gyud. Kay if he relies sa iyahang dako na gud kaayo siya og position, no, pwede na kanang mobalos ba? Pwede siya mobalos pero wala gud kaila yung isuon sa ila, Wala. di ba? Diba? Wala gani sila kaila kay. Nanam siya eyeliner no. Abot diri. Na pa siya check ana kana. Wala na siya sila kaila sa iya, di ba? And them thinking he's already dead, di ba? Wala na, they consider him dead. Na 12 lagi daw sila pero ang isa wala na. So ato ba kung kita, how do we face our trials? It's not easy, manggujud. Kay ako no, personally, I admit that I'm a backslider. Christian jud ko dati ba pag college kay kanang dasig jud every Wednesday mag-attend og fellowship, every Sunday magsimba, ana gani. However, naay point sa akong life na gamay lang gani nga coldness, gamay lang gani nga problema nya, mag-cold na ako kay Lord. Bantayan gud nimo imong sarili. Because every time na you want to isolate yourself, dara na mag-start gani na ang demonyo, daghan na kay mga temptation, daghan na kay mga i-feed sa imuha na dili maayo. So where will you run? To whom will you fix your eyes? To whom will you rely? Only to God. Ano ba sa ato sa atong work, sa atong family, do lisod jud siya. Promise, lisod jud siya. Kay halimbawa init na kay imong ulo. Moingon ka, init, laina ni Lord, uy, na ako'y adtuan, nya kanang magkaguba-guba na naguba imong motor, o kaya ni ulan, kaya na gani, anak ko, napako'y adtuan, napako'y compliance, kanang, Lord, wala,
tayo sa whatever. Pero at the back of your mind, what you should be doing kay isa na itabo dyan na sa ako abay kay mag-date mi ba sa ako ang leader, ako cell leader unya. Init man kaayo unya. Dugay kayo ang boss nga dili man unta siya weekend. Ana gani. Din mo to anak ko na Lord, lain siya kung paminaw, lami kay dili mo dayon. Din mo to at the back of my mind kay ko na Lord, I praise you kay gasakit akong dughan. Lord, still I praise you kay wala ko sabot sa akong gibati. Lord, I praise you dili mi okay sa ing ani nga tao. Ing ana gani. You praise him even if you don't know o sa ginahimo sa Ginoo. Di ba? Natoy kanta na. Waymaker, miracle worker, promise giver, light in the darkness. Yeah. Lord, even if I don't feel it, I know that you're moving. Ana gani, I don't see it, I know that you're working. 'Di ba? So mo to anak ko na bitaw no, every time I don't feel fine, I don't feel good or kan di mag personally na dili may naman dyan na sa tong life nga dili ta magkasinabot. Kuan, I turn to God. Dili na nako siya dili pares dati ba nga ay mangita kog amigo dito nako ingon. Ana gani. Cause you can do that, but somehow you have to think, basin mabayas na sunod ang ako ang amigo. It's our problem, not theirs. So, kay kinsa kamudagan, di ba, sa Ginoo? Ikaw, Lums. Unsa man, Lums. Ay, Revs, gusto lang na ako idugang sa katong gi-relate nimo kang Joseph. After Joseph wept, or after everything that he did, na pa man siya mga tricks ato, yung putangan niya cup ang Bang ni Benjamin. Bang ni Benjamin. Ang kuan, gibanin niya si, ano siya, sorry, pabalik niyo, dala yung papa. Di ba? Dagan pa siya kuan. So, you know what? The time niya, akong na-realize ko na to, Joseph ka nang gusto na dyan kayo niya, muhag siyang kuan niya. Ako ang inyong kuan, and the time nga iyahan nang na-achieve, naabot ang time nga iyan ang gipaila-ila iyang kaugalingon. You know what he did? Ang iyang ingon ra, the Bible said, nung paila-ila siya nga, it is I. Kasi ingon niya dra, ako ang inyong brother. I am Joseph. Naaba siya dugang na storya? Wala siya niingon, ako to yung igsuon niya yung gikulata ba tanawa, asan ako karon? Oo. Wala siya niingon, even if naa siya forgiving heart, wala siya niingon niya, grabe man yun iyong pagsulay sa ako pero gipasaylo na ta mo, biskang sakit kayong gibuhat sa ako, wala siya giingon anabay. O siyang giingon, I am Joseph, nagpaila-ila siya, and then he accepted them fully. Walay pagdumot, walay kasakit sa kasing-kasing. I don't know, perhaps ang mga igsoon ni Joseph naghila. Siguro that is probably the tears of the guilt, the tears of kanang gimingaw or mixed emotion, but wala na gipahinumdum ni Joseph sa ilaha. And you know what? This is how good the Bible works. Dili lang ni siya sa isa ka personal ha. Notice nga tanan major characters sa Bible reflects Jesus Christ in a way. True. Amen. Reflects Jesus Christ in a way. Gusto lang ako na i-share. Before Abraham, amo na hisgutan dire before si Abraham, the father of faith, ang mga struggles. Pareho ni ang iyang nature as human, ang iyang mga trials hantod ni abot dito sa point nga iya nang kinahanglan niya i-sacrifice si Isaac. And then isa sa kong na-realize samtang minaisgot adto, samtang giingnan sa pag-ingon siguro sa Ginoo kay Abraham, you need to offer your son Isaac. Ako na ni sulod sa kong hunahuna, if ako ang naa sa shoes ni Abraham, biskan siguro nga ako ang manghud akong kinahanglan i-sacrifice, dili na ako kaya. Bitaw. Ang first nga musulod pangutana sa ko na, Lord, unsa day ang ako ang haven't I served you for how many years? Promise ni mo ni, just like Joseph, di ba? Promise ni mo ni si Isaac sa ako, But then what do you want me to do? To kill my son? Pero wala siya na he obeyed anyway. Ni-travel siya from sa ilahang balay to that particular mountain for 3 days. And imagine, unsa kaya ang giistorya ni Abraham siyang anak during that 3 days?
Miingon kay siya kaya kay ni istorya nga anak pag-abot biya dito patyon ti ka. I-sacrifice ti ka kay gisugo ra mo kunak. Oo. Ikaw as amahan unsa kaya ang imong istorya during that 3 long days nga travel? And then pag-abot dito ang pinaka heartbreaking para sa ako was that, son, I am going to offer you. Unsa ingon ni Isaac? Sige pa, i-offer ko. Mo na ang instruction sa Ginoo sa imo. Giandam ni Abraham ang altar. Nag-andam siya og sugnod. Iyang gipahigda sa Isaac. Gihikta niya si Isaac dito. Nikuha siya og kutsilyo. And then by the time nga gusto na niya dong gabon, gipugnan siya. Imagine, unsa ang emotion ato ni Abraham. Isa sa akong mga kauban diri that time ana siya, no, I'm out. Dili na ko kaya. Dili na ko kaya buhaton sa ako ang anak. And then pinaagi atong example, atong dito na ko ni-realize nga istorya sa ato ang story ni Abraham para ma-relate nato unsa kasakit sa God the Father nga isakripisyo ang iyahang only son. Di ba nga og dili manggod nato wala manggod ang story ni Abraham makaingon rata nga mo manggod tay nahitabo gi-sacrifice sa Ginoo. Dili siya big deal sa ato but once in a human perspective atong makita masabtan unsa ang struggle, unsa kasakit to offer dira ni sunop sa ako ang only begotten son. Ngano man na, because that is his only treasure. Kanang bisan kung sa kadato by once ang imuhang anak mawala mo ra jud nawad-an katanan, and that is also how God treated Jesus Christ. Ang story ni Abraham nag-reflect kay Jesus Christ just as Joseph did. Joseph's life reflect with Abraham with Jesus Christ. Joseph started with a broken family or with a dysfunctional family as well as Jesus Christ. Remember nga si Mary o si Joseph dinalian nila ang kasal, and then kalit-kalit lang nabuntis si Mary. Unsa kay reaction nimo as bana? Wala kay gibuhat. And then ikaw as babae, unsa man niyo pag-defend sa mga tao? Na that time, even ang prostitution has a death sentence. Batuon ka. Unsa man niyo pagdepensa sa imong kaugalingon? Jesus Christ started off as with a broken family. Ikaduha, Joseph was stripped off with his clothes by his own brothers. Not other people, not ang iyahang silingan, but his own brothers, the very thing, the only people that is closest to him. Gihubuan siya, gikulata siya, same as Jesus Christ. The only thing that the only thing that is precious to Jesus is that kita. And then kita mismo ang may crucify sa atuang Ginoo. Kalahian lang nila was Joseph was casted down sa pit, but Jesus Christ was lifted up on the cross. Third, and boni ang yun ni sing in sa ako last night. Sa diha nga Joseph conquered slavery, conquered the pit, conquered the prison, he was on the throne. Just like Jesus conquered death. And when those people nga nagpasakit siya, miduol siya ha, did Joseph gipahinumduman ba ni, as I've said earlier, gipahinumduman ba ni Joseph kung unsa kasakit ilang gibuhat sila? No, ilang gi-embrace ang iyang maigsoon, iyang gidawat ang ilang maigsoon, and then what? He received them into himself. Wala na nila gipauli sa kinaan ni Joseph, gipastay niya. Just as how Jesus Christ would do if we would only submit ourselves. Ipakita na to atong kaugalingon sila, and bisan unsa ta ka makasasala. We may be the one that crucified Jesus Christ up in there, but once muduol ta siya, he will not tell any of those things. Wala siya i-istorya nga negative sa mo, ikaw ang nag-crucify sa ako ya karon duol-duol ka. No. He would accept you as long as you would submit to him, and he will receive you. Dito kaniya papuyon sa iyahang ayaw nagbalik dito. Diri na ka sa ako. That is how great Jesus, more ginang kanang tawag nato nga unconditional love. That is a very common term, unconditional love. Pero kadugay atong gamit-gamit, murag ni-listen ang iyang, grabe love, di ko sige, unconditional love. Pero once we ma-reach nato ang unsa gyud pasabot anang unconditional love, dili gyud di siya matungkad na klase nga gugma.
So na klase nga gugma ba? Anong dawaton pa mo ko ni Lord niya? Sala. Makasasala ko. What did I even do To deserve you. to deserve that kind of love? And every time I remember, mahuna-hunaan ako na, I would always break down ba? I would always break down na kuha na ko nga, kung sa Julie ko ka palangga ni mo, na makasasala magay ko. Others might not know it. Akong mga brothers sa church might not know it. Akong family might not know it, but I know myself. Unsa akong mga sala. Every time ako lang isa. Every time nga walay makakita. But you love me anyway. Tissue. Names. Cool. Ikaw. Last- Napaka last na point. last nga. point. Di Last ba sa point, ako wala mo siya kanang additional sa third point ni Ma'am Reeves. So, giingon dere, Joseph saw that he was part of a bigger picture. So, makita na to siya sa Genesis 15:19 to 20. 15 goal. 15 na dere. So, ang giingon dere, but Joseph said to them, "Don't be 45. afraid. Am I in the place of God? You intended to harm me, but God intended for it for good to accomplish what is now being done, the saving of many lives." So dito ba kanang na makakuan ako ba nga wala lang nagkuan siya sa katong small picture sa iyang mga nagian kundi bigger picture gani kay dito sa time ba nga naghilak si Joseph ba no nga sa iyang kwarto kay iyang matong i-command ang iyang mga kuan dito iyang mga kuan nga Pahawa o pahawa sa mo. So mo to ning hilak siya ning singgit siya nga nakadungog yun ang Egypt nga kuan nga pero gawa siya nya mo to niingon siya nga ako si kuan si Joseph ang inyong igsuon. So dito wala kanang kuan gani kanang even though wala gyud na ngayog sorry ang iyang mga kuan. Ihad yung gipasaylo di ba? O kanang samtang naghilak siya ning ana siya nga duol mo come closer. So ning ana ba siya dito nga duol mo come closer. To mo to ba nga ingon niya dito nga burag dili niya gusto i-blame ang kaugalingon sa mga igsuon ba di niya gusto nga i-blame nila ang kaugalingon ngayong nabuhaton nila kang Joseph. So ang gingon ni Joseph to, it is God intended me nga maabot sa didto. Oo. Pinagi daw sa katumay nga ato nga mga pagsulay sa mga igsuon plano to sa Ginoo para kang Joseph nga dili lang ang iyang kaugalingon ma-save kundi ang tanan ma-save. Di ba kay kuan man to pilap man to katuig ang famine nga to nga time. So it was God nga nagbutang kang Joseph dito sa higher throne dito sa Pharaoh kay siya na ba ang one dito nga time. So wala niya gi-imagine kung unsa tong unsay mga kaagi nga kalisod. Ang iyang ginahuna Ginoo ang Ginoo ginagbutang sa iya diha o nga dili lang makasalbar siya sa iyang kaugalingon kundi masalbar niya ang pamilya ug ang tibuok yuta. Kalibutan Oo, yun. Kalibutan Oo, yun. kato sa time nga nagkuan na gani. Oo. So ana siya nga it is not me nga kuan. It is God intended me. Self-denial ba, no? Oo. Ang self-denial God ba? jud. Grabe, oh, Oo, ang kadali Ginoo ako. gyud ang iyang kuan. Si Lord Good. Oo. Grabe ba nga? Nandi din siya, no? Grabe din ang life ni Joseph. And what ingon ko sa kong partner lagi gabi ako, dear, I think tomorrow would be a very special day, a very productive day. And indeed, Indeed. with God's help, mga to, ano ito po, karon yan, nangaluya na niya. Pwede na, lami na matulog. Okay naman. Ito ba, this is not, kani nga emotion nga atong gi-feel karon. This is not uncommon or this is not rare diri sa Little Faith. Little Fam sa inyohang nag-witness sa ato ang mga episodes from season 1. Grabe ang ato ang naisgutan. And now I think I would like to wrap this up with the last thing that I would like to share, no? And I really know that this would benefit all of you. If we would turn our Bibles to Genesis chapter 37, verse 20. Let me read to you. Come now, let us kill him and throw him into the pits. Then we will say that a fierce animal has devoured him, and we will see what will become of his dreams. Kung sa Bisaya pa, atong patyon si Joseph. Kanya ingnon lang ko nato, kaon siya wild animal, nya Oo. tanawa nato unsay
unsay dangatan ani iyahang mga dreams, tanawon nato unsa ka tinuod na iyahang mga damgo nga ipang istorya sa tanawon nato siya asa siya dalo na. If you can see, if you would focus on it, ladies and gentlemen. Again, as I've said earlier, that ang dreams ni Joseph was not his dreams, but God's message to Joseph. It was God's word that sent those dreams to Joseph. So when his brother said, "Tan-awon nato what will become of his dreams," they were not defiling, they were not wala nila gikalaban si Joseph. But ang ilang gikalaban ang dreams nga naggikan sa Ginoo towards Joseph. In short, they are against God. And ladies and gentlemen, take note. Take note. Ana sila nga bisan tan-awon nato kung matinuod ba na ilahang dreams. Iyahang dreams. They were against God, but unsa ang nahitabo? God's message to Joseph was unstoppable. Same as atoa karon. There are some things in the Bible nga moingon ta nga dili na tanawon, or some other people would like to stop, no? Would like ilang babagan ang pulong sa Ginoo. And just like what happened bisag unsa pagpanikamot sa mga igsuon ni Joseph nga pag antay sa word of God, ang pulong sa Ginoo nagpabilin nga nagmadinaogon. Ladies and gentlemen, this is what I would like to tell you. God's word will never be defeated. God's word will never be defeated. Doesn't matter unsa ang pagpaningkamot sa tao, bisag unsa ang pagpaningkamot sa usa ka organization or even the forces of the earth. God's word will not be defeated. In short, ladies and gentlemen, God is sovereign. So what should we do? Unsa atong buhaton? Unsa atong role ana? Should we like iantay ba nato sa kay bata? No. Instead, we should prepare for it. Just like ingon ang Bible, God will come to judge the living and the dead. However, it's quite sad to say nga kasagaran sa mga tao karon does not believe that God exists, does not believe that God will come, and they are doing all the things that would nga mupakgang sa pulong sa Ginoo. But let me tell you this, ladies and gentlemen, from the beginning, sugod sa pagkabuhat sa kalibutan, hangtod sa katapusan, God's word will never be defeated. So I pray that all of us will prepare for it. All of us will prepare our hearts for it. Because whether we like it or not, or asa bata nagtindog karon, whether naabata sa unsa bana, Jesus Christ will come to judge the living and the dead. And everything nga mahitabo nga prophesy sa tibuok Biblia from Genesis to Revelation will really come. So, isa sa among mga pag-ampo diri sa Little Faith, Little Fam, is that it's not like wala mi diri nag-judge sa mga tao. In fact, we consider ourselves as kinahanglan pud og pagtudlo. Wala mi naghisgot og Ginoo tungod kay receive na namo ang Ginoo, but we are talking about God because we acknowledge that we need God. And isa sa mga prayers diri is one day, someday, all of us mag-abot ta sa tilan sa Ginoo. Mo yun na ang ultimate goal nato, ladies and gentlemen. Wherever we are right now, whatever it is nga inyohang ginatubag karon, we pray nga pag-abot sa panahon magkita ta. Magkita ta nga climb usadi ko sa nalandagan sa inyohang program. Takabalo. Large. Ako ditong nakakita sa imuha nga nagbasa ka, sir, or sa atong clientele, sir. Kitanti ka na nagbasa ka premente. Raves, kita na ko sa imuhang the way you work, the way you establish your reputation. Kita na ko ang Ginoo sa imo. And that led me to Jesus Christ himself. What a wonderful reunion that might be, no? Grabe kanindot. Grabe kanindot. And now, ladies and gentlemen, we are very happy, no, to have this episode, the last episode of our season 2, and as well sa inyo ang anang pabili ng tanaw sa among episode karon, dagan kay salamat. And I hope
nga daghan pud mo na learn sama sa amo diri karon nga we ang among mga kasing-kasing among mga una-una are filled. In fact, nag-information overload ni kinahanglan yung mga na-discover nga naaday na exist di I know, and then we are very happy for it. You will always be in our prayers, and I think this is the time nga amo na ibili na amo very famous proud tagline in the world, into the earth, into the ends of the universe. Ako sugdan. Lil Fam, ladies and gentlemen, ayaw kalimot. Always remember, All it takes is a little faith. Bye-bye! Daghang salamat! Mayong adlaw sa yung tanan, this is Klein, yung admin sa Little Faith. And if you have been blessed by this episode, ayaw kalimot, follow and subscribe sa among social media platforms. We are available on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Spotify. Bless us with your comments, and to bless others as well, please hit the like and share buttons below. Ayaw kalimot, always remember, all it takes is a little faith.